gisgutan sa itong mga readings karon ang duha ka babae. Si Iba sa first reading ug si Maria sa second reading. Ug kining duha ka babae nalambigit ni sa atong kinabuhi. Si Iba mo'y unang nakasa. Gitawag siya sa Old Testament, gitawag siya ni Adan, ginganlan siya ni Adan og Iba tugod kay siya ang inahan sa tanang mga tao. So kay inahan na si Iba sa tanang mga tao, muna si Adan si Iba gitawag nato first parents, primerong ginikanan nato. Ug tungod kay nakasa si Iba nga natakdan si Adan, sila nahimong hinungdan sa atong sana. Muna natay sana nga nasunod sa lang panulundon, original sin. So tungod silang sala, ang tanang tao sa kalibutan, ang tanang mahimugso ng kalibutan ni ambit sa sala ni Adan ug Eva. Kitang tanan gibunyagan aron mawagtang ang original sin. Nga importante kaayo ang bunyag. Muna kanang mga bata nga giabort, gilaglag sa ginika sa inahan, sa wa pamataw sa diya pastiyan, dako kay sala nis ginikan kay ang bata wa pakatawa, uni ang bata nga nastiyan nanay kalag, gilaglag nga wa kabunyagi. Matod pa ni Dr. Boliser, ang katoliko kaayo nga doktor sa Cebu, kanang magamit og contraceptives kanang IUD. Ang IUD dili makapugong sa conception pag magdos. Mag-abot ang bini sa lalaki sa babae na magsugod ng kinabuhi. Magsugod na ganing kinabuhi na ng kalat. Pero ang buhaton sa IUD, matay og tong bag-ong nahimugso o natao nga ang nagsugod kay himugso nga tao bata sa tiyan. Laglagon to niya, matagak lang, mamatay. Katong nagamit og IUD, matod pa ni Dr. Boliser, kada mabdos o niya tagak ng bata, na'y abortion na may tabo. Posible ang usa ka babae, several times a year, maka-abort. Muna'y kuyaw. So katong mga babae nga naggamit og contraceptives, pagkadako usa, labi na itong naggamit og IUD, kay matagak yun ang bata nga nagsugod na unta og kabuhi diastiyan sa inahan. Ang dako yung gaba ni sa mga babae na nagamit og IUD, pagkakuyaw na kinabuhi na ng kalag sa bata, malaglag lang dahil siya. So katong nakasuway o paabort, pagkadako sa sala na inay, na sugod unta o turok ang usa ka bagong kinabuhi, malaglag lang tungod sa contraceptives. Mahimugso unta, pero wa madayon. Pero ang kalag, ang bata, wa kabunyagi, dili yun kasud sa langit. Una nga, pahinugdon labi na sa mga BHW nga naminaw. Bantay-bantay mo kay dagang kay BHW nga mo'y sigig panghagad og mga babae nga mag-contraceptives. Okay? So, si Iba nakasa, natakdan si Adan. Unya, kitang tanan natakdan. Mauna nga ang bunyag importante kayo. Pero si Maria nga itong ipasidungan, siya gilimpyuhan daan sa wapas sa may muso. Dito pastiyan sa iyang inahan, giluwas na siya. Muna nataw si Maria na way buling sa sana. Kaya giandam siya nga mahimong inahan sa manunubos. Aron ang ipahimugso ni Maria, no? Mao ang Ginoo, mao ang manluluwas. Pero si Maria, giluwas na daan. Kay lisod, kung ang manluluwas, mahimugso gikan sa makasasala nga inahan. Diyos good siya nga nahimong tao. Magkaigsunan, doon na tayo gingalag parallelism. Nagparallel ba? Ang naitabo sa Old o sa New Testament.
Ang primerong parallelism nato makita si Adan na himong hinungdan sa sana. Unya si Jesus diri sa New Testament mausab ang atong manluluwas. Nalambigit si Adan sa atong kalaglagan. Pero si Adan doon na po'y babae nga mo'y nagtukmod niya sa pagpakasala. Si Eva. O sa New Testament, naasay Maria nga mo'y nag-agak sa bagong Adan, the new Adam. Bagong Adan, si Jesus, ang anak sa manabirin. So, na si Jesus, naapos Maria, kabahin sa sugilanon sa atong kaluwasan. Nakasala ang tao tungod sa kahoy, ang bunga sa kahoy, o kita sam naluwas tungod sa kahoy sa krus. So tuloy ka parallelism na si Eva, na si Maria, na si Adan, naapod ang bagong Adan, si Jesus. O nakasa si Adan tungod sa kahoy, o kita sab naluwas tungod sa kahoy sa krus. Muna hinautang nga kita ma-inspired sa atong celebration karon si Maria way buling sa sala. Malipayon kay siya tungod kay wa may sala nga nakapabulingit sa iyang kasing-kasing. Pwede yung tang muhimong sala si Maria dito sa Kalbaryo. Pwede yung tang masuko si Maria, mamalikas si Maria sa mga tao nga naglansang siya nga anak. Pero wa gini niya buhatan. Kadi lang din siya gustong makasa. Si Maria niambit sa makasakit sa iyang anak. Mananggingan sila siya of Our Lady of Sorrows. Birin sa kasakit. Pero wa siya sala. Wa siya kasuko. Malinaw siya bisag naa siya sa tunga-tunga sa difficulties dito sa Kalbaryo. Muna'y nakanindot sa tao nga way sana. Di gustong makasala, malinaw. Kita nga naduhig sa sala, gikan sa itong pagkahimugso. Bata pa ta, nakasa na ta, musukol na ta sa ginikanan, gagmay pa, mangawat ng sinsiyo. Bata nga mangaway sa iyang manghod, naduhig na ta sa sala, dili sa mas mga birin. Pero maanggid-anggid na to si Maria, kadahigayon nga mangpisal ta. Kaya inig humagkupisal, malimpyuhan na po ta sa buling sa atong kasing-kasing. Munang sa akong pagkapari for the past 36 years, usa sa akong gi-emphasize ang pagpakumpisal. Ang mga eskwelahan na to, atong pakumpisal. Karong si Manaha, magpakumpisal na sab ko sa Paknan High School. Mga 2,000 siguro kapini, atong pakumpisalon sud sa tulog adlaw. Laing adlaw para sa buntagon, laing adlaw para sa hapunon, laing sa adlaw para sa night school. So bugat ni nga schedule nako karon si Manaha. Pero bisag bugat naanad na mo kuani. Aron magihan nato ang atong mga high school sa pagbungkag sa sala. Nalipay ko kagabi kay katong naghikog nga wa madayon nadapa sa ospital, gidadiri sa kumbinto kay gi-counseling siya. Bata pa, grade 10, usa ka babae. Naabtan nga naghikog na unta, nada sa ospital nakalingkawas sa kamatayan. Nindot kay doon natay pundok sa mga counselors, muhatag og counseling may mga 20 na ni sila nga ni-graduate sa Gethsemane Parish. Ug usa sa atong mga members nini mong grupo maoy nag-counseling, nakigtabi na po siya sa ginikanan sa babae. Unya giagak na to aron madiskubre niya ang nakapahuot sa indugan. Makasugod na siya ug bagong kinabuhi. Hopefully karon ugma makakumpisal og balik katong naghikog.
ug doon na mo'y mga kailang nga mga magtiyan gubot o kinabuhi, ipada sila diri sa kumbento kay doon na tayo mga counselors maminaw o mumaymay. Mga 21 sila na ay mga batanon nga babae na sa minyo na ay mga napukapin ni ka mga asawa na sa mga 2 o 3 ni kabana, mga 3 ni kabana aron makapili mo kanang mga naong pictures sa mga naong na diya sa tubangan, mao ni sila ang atong mga counselors. Maduol ninyo ni makapangimog tabang para sa makaila nga dunay mga relational problems, mga emotional problems. Ug niya maagak ni sila niya sangko sa pangumpisan. Dunay usa ka batanon, usa ka high school student na nilaya sa ila. Nilaya sa ila unya tuad dito siyang uyab. 13 anyos pa ang bata nga babae. Unya dito nihigda sa iyang uyab nga 17 anyos nidug og sa mama sa iyang papa sa iyang uyab. Dili nindot ang naitabo, kung dili pa kasabaan, kung dili atong giyahan. Nga hopefully makasud na po sa ang maubatan on diri magiyahan, mamaymayan, makasulti sa basig na sa mga problema sa iyang kaugaling pamilya. Muna magkaigsunan, maningkamuta, mabungkag ang tanang buling sa kasing-kasing. Sundon tos Maria, muna ang pangpisal, importante kaayong sakramento. Doon na tayo Grand Confession sunod simana. Akong gi-announce 14. Pero murag ang mga pari sa seminaryo na mo'y ubay-ubay ng mutabang na ito pagpakumpisal na sila meeting ni Archbishop Palma. Basit ibali na ito 13. So, amo lang i-announce, pinagi sa Facebook ba o sa GC sa atong mga lay ministers, sa atong mga lectors o psalmists. So, i-announce na ito ano sa final schedule, either 13 or 14. Nindot ka mong tanang nanimba karon makakumpisal o balik. Alas 7 gabi ngadto sa alas 10. I hope makaabot ang 20 ka mga pare na mutabang sa pagpakumpisan. So nindot before sa sugod sa Misa de Gallo makakumpisal tanang nakapauot sa dugan, kasuko, kasilo, kalagot, pagkayaw-yawan o pagka kalabang punutas makayubos kay kita po'y siging yaw-yawan. Kani mga sala, gini. Apil na itong 50 o 300 eleksyon. I-apil 20. Sala, gani, sala yun. Kanabang dagamang nangamatay huma sa eleksyon, abot nanawat bagay 300 na sila. Pagkadagang patay, human sa eleksyon, pautaan ako sa mga leaders. Katuloy, imo nang natagaan ng kanang namatay? So, natagaan mo na ako. Natarawan, sangko, namatay noon, makadawat ang 300 eleksyon. Unang tanang sala, may isuwat niyo daan ang inyong salas papel. Isuwat daan ako initapad niyo sa pare, vitso na o sulti, basa sa mga sala. May tangway sala na intipigan, taguan, iyagyag ang tanan. Kaya di man takasabaan, Diyos kumpisanan. Kaya matong pangayoon, ang gugma, ang kaluoy sa Ginoo. So inautan nga si Maria, mahimong atong inspirasyon. Mapuno kita sa kalipay, puno tas pasalamat, bisag nakasatas makadagan, kay ang Ginoo magpabilin nga mahigugmaon o mapasayloon. Mapuno yapunta sa blessing, bisag ni agita o dagang kasalanan. Muna ang atong pagpasalamat sa Ginoo, ato gining padayonon, ang atong pagduol sa Ginoo, pagdagop niya sa kanunay, ato gining pahitabuon. Kaya bisag na nasayop tas makadagan, siya magpabilin nga maluluyon, mapasayloon, ug mahigugmaon. Napay usa di ay nato kaigsuon nga nagpasalamat atong siyang birthday, si atong lead minister, 53rd birthday ni Dante Soco. So happy birthday Dudong Dante. Pasalamat sa taga Pardo nga niakaron dinhi iyang pamilya ni adiri kay ang usa nila ka anak
nakapasar sa board exam sa nursing. So, pasalamat ni Maria Justin Angeli Coino. So, congratulations, Inday Justin. So, pasalamat. Nangani sila, nanimba sila, pasalamat. Nag-birthday, nakapasar sa board exam, ug naghatag ni kalipay, bisag nangasayop tas makadaghan. Pero ang atong pagpasalamat, ato ginibuhaton sa kanila. Kay bisan pag nangasayop ta, doon nagyapoy nindot mga happy moments na mangitabos itong kinabuhi. Kaya ang Ginoo, maayo ug maluyo.